tabi ko. Sino mo dyan? Tabi ko. Tabi ko. Wala guys! Wala, ralami ah! Ralami ka to guys! Ano guys? Naka-view dari guys! Dali. Hi guys. Alam naman na bugaw mo na kayo Naka-view guys. Naka-view dari. Hah? Mau kok sama telepon dia? Masakin. Ada tahu nila. Nakaligo. Dali naman pa. Adokin. Tak beri sadai. Ada sadai. Tak apa. Beri. Nak. Serina nga gamay. Anira dito pang hinaw-naw ma. Anira tawang hinaw-naw. Mga daddy. Biu dia ya? Ay ma. Iya ka. Apa sih na? Nice to ya oh guys to. Ari ka. Sa uy ka man mak ko na sini mak. Lar ka view da to guys. Dali. Dari Kim. Naka-view dari guys. Namay kapaw na singka. Dari pada view pa. Ay, dia magluto, Bi. Ayun. Dai. Dai. Ayo dai mo. Kucing punday, iligay. Kucing punday, kucing punday. Tata mama. Alam mo nawadi ko di maluto diyan. May ko lagi sa sila. Baba. Uy, sapa. Mabaw na. Review na na.
Dati pa dyan malulubog. Masakay pa ka! Bakong cellphone ba? Bakit hindi pa? Tawanan guys. Tawanan skin. Ka-view dito. Naka-view diha pa. Naka-view. Oh guys, hala, grabe. Lami guys orang tinawa. Stilan. Ha? Pwede na hada denda apa? Cellphone. Ha? Ah, grabing ka-view ha. Shower paloy. Nagpurmangkin kita. Terus Ilya nagkitid-kitid si Ilya to. Naupaw ka. Ay. Bayot di ay. Pastilan. Wap. Grabe ka. Lingawa. Ang naong ni kuya. Iatod ko na daya. Alami ada liguan guys. Karang tinawa ka jo. Dah, grabe ya. Grabe ka tawan na skin guys, kabayot. Nang kabayot. Nang kabayot tuh. Ang biwa na to guys, nas ibabaw na. Nas ibabaw man gikan nagtubig ang hinlua. Grabe ka. Ha? Kau dah nak? Ari po damay. Yes, kuda eh. Baan nas inday, baday-day. Kin, na pala biikin kaya sa itong cellphone, Kin. Gawin ko rin itong asukot. Bawa na ng muling. Muling. Muno ha. Bawa na kabuhan na yun. Ha? Doon nakabuhan may ligo ko no guys. Kaguwang. Kaya kulit pa. Alam mo na, what? Kabuhan ka ng ino na pala. Init man. Init. Ular ka. La. Arang biho dari guys. Bisa. Dito kayo ini. Bang tao. Matumbi. Nah, ini kalau kasi mo bukan kuan sa ina ni sa bibig. Init ta. Ang init. Di mo lagi ako. Now. Patapal ni sa ako. Mari ka. Kudung. Dugor kudung. Ano, makalive pa no? Ano, makalive pa. Ha? Signal. Lalang niya buwak niyo. Sabon kalau mo sabon nila. Ni inya tigilja. Napay mo buwak ko. Kudung. Mapalit ba mo og kuan dong? Buling dong kada na mga 1 kilo dong. Ay, 1 kilo dong. Buling dong. Kiti. Ito na, mura kang kiti-kiti. Ito na. Ini atam ni ama na kita na. Arang biho dari guys. Ay,
Dali guys, mga ligo taninso. Sa kay batang Rashid. Sa pa. Laligo, laligo. Tukno na ka? Ano mo na? Bigyan po yung sila dito respond ron. At tingin ko malugo ito, no? Mau ka na itama! Sige. Ano na? Para gusto kang naw kini. Oh, pick mo muna! Bekit at kita ikaw na to eh. Oh, ma! Pick ko naman kuya! Dara sa may gas, bugnaw. Lami pa rin kuan. Wah, dali. Mauni kalikuanan. Kamera na katuod dari. Kamera na katuod dari, guys. Dahil ngari lang sila unday. Don't know what to fight! Kuat mataan kita, hey go kau. Oi, napi kau jadi ha. Lang oi. Sabi di ke atas ga, iya guys. Ang iya dari kayak bugnaw. Kinakin. Okay. Hapit na sa kilo ang kwan. Buling. Tulo pa ni kamulan ko. Hapit na sa kilo. Mama. Aduh lagi pak punya danggan. Mak, ibu lang danggan buang. Aduh danggan pak punya. Ay. So yung bigtan aw nas manding sa inyong video. Wala ka kasi yung bigtan-aw. Sa YouTube. Sige ko na kami. Kasi inagkakal na si YouTube. At tubig ko at bakas. Baka, kita. Kita ako. Kita pergi dah. Ya, guys, ngam tadi ya. Bangun.
Ako pagkasal mo. Kuan sa inyo mo iba ito mo. Ano? Sana ba ko sa diyan ni? Simbat ako. Ginay. Hoy, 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 hoy. Ginay. Ginay. Hoy, nagsidla ng tubig, hoy. Ano kuan, hoy. Sidla na, hoy. Di sa apa kami ko gini. Hoy. Sige. Naraka. Sama ka. 1, 2, 3. Dala ka. Sige, 1, 2, Sige na. 3. Sige. Aksi idiboy mo ramas kuan. Muramas. Kapun salita kan ba? Muramas kan. Berdogong. Dogong. Aduh, murah dogong. Agsa sa dumi. Agta. Agsa sa dumi. Agta sa dilim. Agta sa... Asan ba, day? Agta sa dilim mo ko lang. Agtag bayo. Agtag aupaw. Apaw-paw. Agta nga upaw. Ay, tayo mo sa tupon. Agta nga upaw. Mali ay. Agta nga upaw. Ato, may view pa no. Ato no. Parang naging lingawan. Diyan may ano pa nimo. Kainom. Dari taday. Ay nam ba mo wa? Kasi magduba ni. Ada ka buta ka nagduba. Shower. Yay! Para ka biuday. Para ba ho sabay? Guys, ha? Ho sabay ko din idilin dari ba? Ito ba ito pa? Ingan na gud. Banganan ako dito. Tungod ka na ha. Okay. Ay, Butong. Saan? Ano man po tumapoy lain buho na to dito ko. Ano po? Balik pa. Parang kang lihat ka. Lihat ka. Ito ka pa. Na, sige. Sige ka. Instagram ka. Bumbu sa kabariwan ng ligo. Wa kabariwan ng ligo. Wa ba video ko na? Tabi. Tabi. Wala tabi. Hilap ka na, kay naligo rami. Tabi, may kaligo na ingan dito sa kamo. Sige, sinarabas siguro. Kuha sa butugan. Nasi mudugan na ito na ba raman? Marta, sama tayo mo. Ito pisik-pisik yung maigo katong phone. Hi guys, dami-dari. Nagligo-ligo mi dari guys. Bugnaw. Karang initang panahon, dari mi nangaligo. Nagdulog di mo pisik. Di mo kin. Mahiliya. Ha? Natipa. Ato taday tato aday. Kamar pag sirina. Tawa na rin guys. Tawa guys.
Tanawang ko ninyo guys! Bukawa ko ron! Tapos ka Justin! Sugaya! Sugaya! Sa kabilaan dato day, dara ka day. Ano mamang ikid na mo? Di lagi. Isa. Ano mo ra tagukuan. Tuloy ko mo ikid! Kala ka, grabe na tugas arbog na wakadyo na to ah. Arbog na wakadyo. Ito to ah. Oy! Gara na ba si makabuhi ka? Gara. Ojo sa malubog guys, na. Sige na ra. Wap. Ala sige, dana ikaw, lubog-lubog. Dali. Wap. Basa na ka tang cellphone. Basa.